Welcome to my vlog. This is Nang Bandens TV again. Happy Sunday kanatong tanan. Hinaot unta nga happy inyong Sunday. Kay sa ako medyo dili jud kay medyo murag dili happy akong Sunday nga nay something na hitabo na dili kalikayan niya sa ako karong adlaw busy kay naaman ko'y tuluman every weekend kay nagtrabaho lagi ni duha sa akong bana kinahanglan nga among kumplituhan o palitan namo daan ang nahabilin sa balay kay di man pwede kagawas ang mga senior kay lagi sa nahitabo karon sa atong kalibutan kinahanglan namo nga palitan namo og bugas o tanon mga konsumo sa balay kay busy baya mi mulakaw ko sayo ka isang tanan og akong bana kinahanglan Saturday or Sunday kumplituhan na namo sila kay lisod man kaayo mao na nga busy kayo gikan mi ng grocery gikan mi nagpalit og bugas ug utanon di man pwede mo adtog merkado ang senior kay likayan nato ang among mga kauban diri is senior ug ang among anak nagagmay pa nga kinahanglan jud nga mulakaw mi kompleto na sila'y makaon nga magluto na lang sila so mao na among tulumanon dili na mo malakaw nga kausara dili na mo malakaw magbalik-balik ni ana mao na mga kabandings so karon na ako'y kanabang na ako'y i-share ninyo na ay kuan gaya mga kabanding ba diba ang sardinas nato ang normal nga sardinas sa ato ing-ani man kagamay gikuan ni nako og kanang butang gani dire packaging kay para dili sad mahiubos ang manufacturer ani or ang nabuhat aning sardinas kay i-compare nako ilahang product sa lain so gikuan nako para safety sad nya tan-awa di ba gamay kaayo mao niya ato ang size sa sardinas wala ko nagmin sa brand basta sardinas ang sud ani nya karon nagpadaman ang kanang anti sa kong bana dagko kay nga sardinas gikan sa Canada sa tanan nga iyang gipada sa amo sardinas so wala nalikayan nga na-compare nako unya karon ing-ani kadak perting dako tan-awa kani gikan sa Pilipinas nya kani gikan sa Canada o di ba lahi ngano kaha mga kapatid mga kabandin nga basta diri sa ato di ba kanang katong nag grocery ko nakakita man mo nga daghan kay mga sachet mauni daghan kaayo hilig jud kay mga Pinoy mga gagmay lang kay ngano man tungod kay gagmay ta unya ang sa Canada mga foreigner mauni ilaha dagko unsa man dyan ninyo nga akong anak ni Sud muna na distract ko ni Sud siya nagtan-aw siya sa ako nagsige ngisi kay nagatubang na sad ko sa cellphone nga nagyaw-yaw unsa man muhay kali hay gali yan mo man ali na para makitaan ka sa akong mga viewers dili ka oh hi daw so mao ni mga kabandins tan-awa i-share lang nako sa inyo ha nga kung gikan sa gawas dagko jud siya no mga dagko kayo ilaha dito ang ilang shampoo ang ilang conditioner ilaha tanan ang ilahang mga gamit dito ang ilang mga groceries dagko jud nya ang atoa magmantener lang jud ta og gagmay nagkatawa nga akong anak kay nakakuan man siya mao ni ang akong i-share ninyo karon so mao ni the same ni sila puro ni mga sardinas ang sulod ipangwaan ako og package para dili mahibaw-an so mao na to ang akong is ka-share ninyo nga kang Nang Bandens TV. Thank you for watching. Thank you. Bye-bye. Please subscribe.